Napin sa 3,000 kabakanting trabaho ang gitanyag atol sa Mega Jobs Fair nga gipahigayon sa Negros Oriental Convention Center sa Dumaguete City kaganiha. Gawa sa local employment, aduna say hiring alang sa gawa sa nasod. Kini naglakip sa nurses alang sa Germany, factory workers alang sa Taiwan ug domestic helper alang sa Singapore. Ang 25 anyos nga si Jessa Luyas nga taga Santa Catalina nang-apply alang sa bakanting trabaho sa syudad ug na-hire on the spot. Si Joanne sa guban gikan sa Sibulan nag-apply isip dishwasher sa Saudi ug malaumon nga madawat bisan wa siya kasinatian sa trabaho abroad. Ang half Pinoy ug half British nga si Nicholas Bill walay napili ang trabaho sa abroad man o lokal kay walay muhaom sa iyang nahuman nga kurso. Gihulagway ni Peso Provincial Manager Maria Antonieta Villegas nga malampuso ng jobs fair kay buntag palangdaan na Daghan ang na-hired on the spot. Gawa sa jobs fair, nagtanyag usab ug nagkadiyang serbisyo ang Peso sama sa apply now, pay later nga passporting ug uban pa. Nadawat na ka? Nadawat na, sir. Oh. Nagulat na lamang kog training na So sa mga expectation? maka-hired. I'm looking to apply for a job around here. So far, I'm trying to look more into business or administration to match my degree. So far, very good. Daghan kaayo ang niabot. And then, this early, naa na tay hard on the spot 20 kabuok.